man ang gisulti ni Papa ang iyang tuyo. Uy, nga nang paadtuon pa man ka. Murag about ni Mama o ni Ivy. Ah, sige na lang, oy. Ayaw biya pagdugay, ha? Di lagi sweetheart. Okay? Okay, thank you. Sige, mag-ilis lang sa dali, ha? Oh. Sige. Oh, pre. Saan naman, pre? Buwan si Elmer. Oh, wala tato ni mo hagwa-hagwag pagpaanis si Elmer. Pre Vincent. Dili makatugot ang konsensya. Nga magkabuwag mo si Maripel lang at dili siya masayod sa tanan. Kung may tabo nga magkabuwag mo pero human siya may baw, dili namin makonsensya siya. Di ba kaangay makonsensya, pre? Kay akong pagbuot nga dili ibutyag ang matuod. Di ba ingon ka, pre? Gang tabag ni Atty. Ibanez nga ibutya gyud ang matuod. Nan karon, mao ni higayon. Kunya, mapreso si Elmer na, pre. So, tiha talaga, pre, no? Dili lalim ang kinabuhi sa kabilanggo. Sama sa ako na tilawan. Dito pa lang sa Bilibid Prison, sa unang adlaw pa lang, ha? Katilaw yung pait, pre. Tinuod yun na ilang gingon nga basta mag-o kang binilanggo. Katilaw yun o bunog ang bagong salta. Pare, tayo! Boson! Tama na yan! Lahat tayo sa akin yan! Dili ko gusto, pre. Dili ko gusto nga matilawan ni Elmer ang akong natilawan. Sa unang adlaw nga ako natilawan. Sorry kayo. Kung nahibaw pa lang ko sa una, nga si Elmer di mo nag-rape ni Jinjin. Dili ka unta makonbikto. Ako mismo mo'y budakop niya. Aron mapriso siya. Pre, everything happens for a reason. May pagbuot sa Ginoo, pre, nga mabilanggo ko. Kaya dito ako nakita nga gihimo na hinuon ko niyang kahimanan aron pagsabwag sa iyang balitan. Dito, pre, ang unang adlaw ra mo ipait. Apan, sa ngadto-ngadto, sa akong pagkabilanggo, nakita na ko, pre, nabatyagan ako nga malipayon ko. Sikat kay ko dito, pre, oy. Mura ko si Bingbong Crisologo. Speaker ko. Patagon ko mga testimonials. Nya ka yung guest speaker ko sa mga lain-lain nga mga religious organizations dito. My brothers and sisters, na-struck ako dito. I admit, failure ako as a parent. Failure ako bilang ama ng aking mga anak. Sabi dito sa Biblia, ang pangaral at disiplina ng anak ay dapat alinsunod sa turo ng Panginoon. Ayon kay Apostol Pablo, palakihin ninyo sila sa disiplina at aral na ayon sa turo ng Panginoon.
Ang disiplina. Ingon ni anak akong kinabuhi dito pre sa bilangguan. Malipayon kayo ko. Apan karon nga ni anak ko sa gawas no na hinoon ko pre. Sukod naman sa Ginoo na akong kalbaryo. Nakamove ko naman dako. Maong tapuso na ito ang imong kalbaryo. Atong ibutyag nila ang tanan, ang matuod yun. Kung ilan papuso si Elmer, sabi, pagsaon taman, nakasa ang mga anak. Hala, wala lagi ang auto ni Daddy. Na, tuwa naman. Nilakaw mas daddy nimo. Ang lakaw naman nagsakay di ay. Sila man to si mami nimo akong nakitaan ganina nga nagistorya. Tapos mami nimo tuan ni balik sa sud si daddy raman to nimo milakaw. Inday GP. Asa man di siya, Noy? Si ingon siya mo hatod na mo sa school. Uy. Ako nga yung hatod ninyo be. Saan ni sa nimo paghatod, Noy? Wala man kay car. Ay, magkatoy-toy. Usawan din ako gatod gawa man day ko'y car. Inday GP. May gini mong pagkaliwat sa imong amahanda. Bright yung kang pagkabata. Right day si Daddy, Noy. Ha? Oh, bright kayo. May gani kang bata ako wa ka maliwat og pangutok sa imong inahan. Ano day, Noy? Jugo day si Mami. Ay saba ato ra ni. Tingay makadungog imong mami sinpil maldita ra ba kay nak delikado. Sige, Noy, pahibawon sa kuto si Nanay. Burit sa ni si Daddy, da. Ingon siya mo hatod na mo. Maliit na dyan ni sa klase. Sige, Noy, ha? Soy, ngano naglangay-langay mo sa nanay nimo oy? Unsa pa man di ang gibuhat? Kumput lang, Noy. Bibi, tanabi. Wala. Nahugas pa man Naras di si nanay nimo ay Nanay. nanghugas sa plato. Nahugas pa man siya, Noy. Sa umaro na inday GP. Di ra ba gina mulakaw kundi na mahuman in trabaho. Humanon gid una na inday Jinjin una na siya mulakaw. Alam, maliit na dyan ni Amin, Noy. Wala ra ba misakyanan? Na inday GP, nay maayo ay. Ikaw na lay dool ngadto. Watwa o di ba ahwat-wata lang si nanay nimo nga mahuman siyang pagpaghugas plato. Nya ikaw na lay bahalang musulti nga tuan na si daddy nimo Elmer. Ha? Ngawa na diyan sakyanan. Okay? Nanay. Sige. Sige ha? Paano niyo ba ha? Hugas lang, plato, Jinjin, Inday Gina. Wala pa man, good Elmer. Siya man, hatod na mo, JP sa school. Mao ba Inday Jinjin? Maayo Inday Jinjin no, kay wa jud ka na uwaw. Bisan tiguwang na ka, eskwela lang gyapon ka. Di man na angay ikauwaw ang pag-eskwela, uy, Inday Gina. Eskwela lang jud, Jinjin. Bahala na lang, good. Taguwang na Jinjin graduate. Basta, makahuman lang jud, Jinjin, eskwela. Mauna, importante, Inday Gina. Bitaw Inday Jinjin, tinuod jud ka, sakto jud ka nang imong giingon. Maka-graduate man jud kuno ka Inday Jinjin. Kaingon si Inday GP, bright man kuno kaayo ka. Amo leksyon kay gitudlo naman jud ni Lola Shana ni Jinjin. Kamao na jud Jinjin jud. Wala lagi ni Ari imong speech therapist Inday Jinjin. Oh, wala na Inday Gina. Ako man giingnan Lola Shana nga dili na lang siya gasto para akong speech therapist. Mas maayo ta gidtong naa kay speech therapist Inday Jinjin aron makamao na jud kang musulti ba. Kamao naman Jinjin oy Inday Gina. Mao ba dili pa man ka kamao Inday Jinjin, dili pa man na mao imong sinultihan. Ano tanay oy? Nya ra wa pa man Elmer. Elmer man hatod nato. Ni ato na hinuon si Daddy, Noy. Bayaan lang Jinjin ug JP. O, lagi, Noy. Manang ato na ta kay late na jud kaayo ta.
Late na jud ta jud. Lakaw di ay Elmer. Unay, muna mag-commute na lang jud ta. Ay, sige. What's up? Nanay Jinjin din ha? Ask lang, Nanay Jinjin mani Lola Shana para naata plite ba? O lagi nay. Oh. Ha? Nanay Jina ha? Excuse ha? Asa ko mani ha? Plite namo ba? O sige. Unya, walay mo hatod ninyo. Di naman mi pahatod Inday Gina, di nasad mi pakuha Lula Shana. Katultul naman mi adto school og uli dinhi. Sige nay, magpaabot ko nimo sa gawas nay ha. O sige, paabot lang dito ha. Ngayo sa ako man ni Lola ha. Inday Gina, excuse me. Walay sukod, mapailubon ug matuod.